Wow, ang yummy. Nakakuha pa jud ni guys. Sa akong pag-update sa sapa, naa pa jud ko'y nakuha. Nagtuo ko wa na jud mi makuha si James sing ato mi sa sapa kay nangahubas man gud ang tubig tungod sa kakusog sa kainit sa panahon. So, among giswayan og update ang sapa pero naa pa jud ay mga uyabang nakakuha mi og kamabaw sa plangganang gamay. Wow, kadagko jud sa mga uyabang. Maayo jud nang magkugita aron nga makasuwa. Sudan jud. Makasudan jud ta basta magkugi. Pandali ra mining uli kay dako man kaayo ang uwan. Hadlok mi og maabtan mi sa dakong baha. Wow, makasuwa jud. Wow. Magluto na ta. Nagpuwa-puwa. Wow. Luto na jud. Dagko sa uyabang maluto na. Mabaw sa baha. Ini siya yung uyabang. Kailan mo uyabang guys? Uyabang sa sapa. Wow, ang yummy. Okay. Mga ano ta guys. Wow, ang yummy. Mga ano ta.